Video lang. Usap mo na ba sa iyan jingle? Doon ka ba yung jingle? Jingle sa bigas. Vote for Governor Yubahib. Kasi aling maliit. Aling maliit niyo. Nag-vlog-vlog. Tuktok niya ito. Muray Gonson, sir. FB, Muray Gonson, FB. FB, Muray Gonson. Reconsum, what does it mean? Facebook, vlog. Sir, oh. Iwan ni Kuya Edwin Ubahid. Nakita mi diri sa Bubongo. Kauban ako si Aling Maliit. Aling Maliit, doon. Aling Maliit. Sir, sir. Hi. Vote for Edwin Ubahib. One down block. Kung na itang bantay, usap mo ng lyrics. Sige, salamat ha. Bye. Ali, diri. Kaman. Nag-ano mi diri nag-picture niya. Oh niya. Diri, saan na siya? Kana ay sa bahay. Kwarta sa mga pobre, imuha pang kawakan. Lagi na kami. Dito sa iya. Dali, mag-video ta usab. Ayun na. Ayun na. Bye. Sige na, mababay na. Aling maliit, balik ba? Aling ba? Bye. Mantimas ka ha. Bye. Bye-bye daw. Bye. Katawa si ate, baingan ko lagi ng tinyo.